Mabuhat ka natong tanan. Ang Ebanghelyo ni Ningadlawa nagtawag ka nato sa pagpakita, sa pag-imitate. Ang pagkamapausanon mo ray dili gyud mabuhat ni Satanas ng panuway. Mao kung kita dili gani ka mao pagpaubos o pagpuyo sa kamapausanon, siguro friend ka, friend ko, friend kita ni Satanas. Mao nga nindot kayo nining panahon sa Kwaresma kita gitawag sa paghinlo sa atong kasing-kasing ug kinabuhi. Ug maupod kinang higayon nga kita magbasol o repent, magbag-o o renew, or mubalik na to sa Diyos o return to God. Repent, renew, and return. Kining tulong ang mga buluhaton, dili gyud na to mabuhat kung maglisod kita sa pagpuyo, sa pagkamapausan. Unsaon nato pag hinulsol sa itong mga sala, kung hantod karon taas paghapon ang imong pride o garbo. E kung taas ang imong pride o garbo, diinig ka mo angkong nga ikaw na sayo, ikaw nakasala. May nagigit ka sila nakasala, ako masayo, ako nakasala, never. Kung ikaw po naningkamot na magbago sa imong kinabuhi, unya taas ka pa imong garbo, taas ka pa imong pride, maglisod ka pagbago sa imong kinabuhi o kasing-kasing. O kung ikaw maingon mo, balik ako sa Diyos, ang pagbalik sa Ginoo nagkahulugan nga ikaw dapat magpaubos, nga imong puy-an ang hiyas sa pagkamapausan. We can only repent, renew, and return to God if we learn how to be humble. Mga makaigsunan ko din ni Kristo, sa atong paglawig din ang kinabuhi, labi na sa paglawig sa pagpangalagad. Wala na gani ka magmalipayon sa imong pagpangalagad. Wala na gani ka makakita og meaning sa imong pagpangalagad. Dili na gani ka kontento sa imong pagpangalagad. Nagkahulugan lang ka na nga wala ka magpaubos. If you are not happy with your service, if you're not contented with your service, if you don't find meaning in your service, it would only mean that you have the difficulty to be humble. Mao nga, kung sa atong pagpangalagad, kamao kita magpaubos, atong masinati ang kalinaw sa atong pagpangalagad. Atong mabati ang kahulugan sa atong pagpangalagad. Atong masinati na kita kontento sa atong pagpangalagad. Mga kung ikaw daghang kaaway sa imong pagpangalagad, malipay sila kung wala ka, kung mo-absent ka, nagkahulugan na there is something wrong with you. Siguro, taas ang imong pride, taas pa sa Mount Everest. Mao nga atong paningkamutan, ingon ni Kristo, mahimo lamang nga kita mahimong matinud-anon sa pagsunod kaniya kung kita kamao magpaubos. Mao nga gisaway ni Kristo ang mga magtudlo sa balaod, ang mga Pariseo, tungod kay nindot ang ilang mga gipangsulti, pero kulang sa buhat tungod kay taas ang ilang karbo o pride. Dili sila kamao magpaubos.
Mao the challenge for all of us, kitang mga nangalagad sa atong isip kataw, we have to walk our talk nga atong buhaton ng atong ipanulti. Mabuhat lamang nato kini kung andam ka na magpaubos o magpuyo sa hiyas nga mapaubsanon. O kang Sister Josie na nagpasalamat ninyo inyong first profession. Dili sayon kining first yes na Sister Josie kay dili kini bed of roses. Sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, Sister, expect the unexpected, love the unlovable. Igugmaw nimo ang bitli, igugma mo. Mag-expect ka sa dili nimo gi-expect. If you know how to expect the unexpected and love the unlovable, nagkahulugan ka na, Sister Josie, nga ikaw nagpuyo sa hiyas nga mapausanon. Mao, good luck, Sister, sa imong pagpangalagad. Huwag amo kay ampo nga ikaw magmalipayon, magbabungahon sa imong pagpangalagad. Amen.